Tungod sa grabing increase sa presyo sa krudo o gasolina, musaka ang plitihan o ang presyo sa mga palitunon. Ang mga kutsiro sa dulho mupausbaw sab kuno sa ilang plitihan nga ang kabayo di man unta mo inom og gasolina. Mimahal ang krudo gasolina kay di naman abunda ang fuel nga moabot sa nasod kay apektado man ang mga tanker sa gubat sa Middle East. Punan pa sa ubang negosyante nga bisan og ang ilang fuel gikumpra nga barato pa ang presyo, gibaligya nila og mahal. Ang ubang tagduma og gas stations sayo kaayong mideklarar nga nahutda na sila mga stocks apan gituyo ra nila aron ila kining ikabaligya sa mahal nga presyo og dako sila ganansya. Ang mga konsumidor way mahimo kay ang dunay katungod aron kaprotehian ang publiko mao ang Department of Energy. Mohimo unta silang inspeksyon sa mga gas stations aron sa taon kung tinuod ba nga nahutda na gyud silang stocks. Ilabihan kapait ang masinati sa mga pobre kay busaka na usab ang bayranan sa kuryente. Ang presyos bugas dugay ra nga misaka. Ang kaniadto tag 50 pesos ang kilo, karon 70 na. Ang plitihan sa barko gidugangan na og kantidad kay aron kuno magtapakan ang mahal nga fuel. Ang mga POJ drivers mihulga nga mulusad sila gwilga kun ang kagamanan way himuong alibyo sa ilang problema. Si Presidente Marcos nagplano pagsuspenso sa excise tax sa mga petroleum products apan di gihapon ni makatapak sa misulbo nga precious fuel. Ang labing makanuluoy mao ang mga tawo nga way klarong trabaho. Unsao man nila nga makapalit silang bugas? Di ba karong umaabot nga mga adlaw musalga ang crimes against properties nga himuon sa mga taong gutom? Unta masulbad na ang giyera sa Middle East o dili unta kini mudako aron masulbad na ang atong problema. Ako si Rene Borromeo, ang inyong komentarista on the dot. TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.